Sinugbuanong binisaya, kauban si Teacher Myra. Maayong adlaw mga bata, ako ang inyong magtutudlo si Teacher Myra. Atong tun-an ang letrang S karong adlawa. Mao kini ang uppercase ug lowercase s. Ang tingog sa letrang S kay S. Mga hulagway nga nagsugod sa letrang S kay saya, saya. Sabaw, sabaw. Sibuyas, sibuyas. Sabon, sabon. Sapatos, sapatos. Sili, sili. Suka, suka. Siko, siko. Sudlay, sudlay. Aron sulayan ninyo og tubag ang akong mga pangutana. Andam na ba ka? Kay magsugod na ta. Iingon sa ako ang nawalang sinugdanang letra sa kada ngalan sa hulagway. Saya, saya. Correct, ang tubag kay S. Ang sunod kay sili, sili. Husto na pod ang imong tubag. Sapatos, sapatos. Unsa man ang sinugdanang tingog sa ngalan niini? Sakto ang inyong tubag kini kay S. Sabon, sabon. Unsa ang nawalang sinugdanang letra sa ngalan niini? Ang letrang S ang hustong tubag. Siko, siko. Unsa ang sinugdanang tingog niini? Husto ang inyong tubag kini kay letrang S. Sibuyas, sibuyas. Unsa ang inyong tubag? Pagkahaw, tama na pod. Ang sunod na hulagway kay sabaw, sabaw. Husto ang inyong tubag kini kay letrang S. Suka, suka. Unsa ang sinugdanang letra sa ngalan niini? Ang letrang S ang hustong tubag. Very good mga bata. Ipadayon ang imong pagkugit sa pagtuon. Karon, kuhaa ang inyong lapis ug papel kay inyong isulat diri ang uppercase ug lowercase s. Paningkamuti nga hanay ang imong pagkasulat ug ipakita sa imong ginikanan kung nahuman na ka. Daghang salamat mga bata, pag-subscribe sa channel ni Ma'am Myra ha, ug i-like kini. Bye!